Kinindot sa pamati. Relax ba? Waiter mo, relax. My love, unsa mo ka di oy? Sige lang sa pagpadako sa mong tiyan. Ya, tabang ko dito be. Taba na unsam taong ka, Adlaw Domingo ba? Ting pahuway, relax ba ginagmaya? Nasa ting pahuway. Ang adlaw Domingo, ting pahuway mo sa trabaho. Dapat ting pahuway kung ako dito trabahoon sa balay. Yawas ako di op. O, di ko bito ni mo. Di sa trabaho. Ay, project. Kuya, di ay sa ginana, Ay, sus na nasag ka, ana. Pag lago trabaho ko, ana, imong style, ay nga, pati dyan imong, tapulan, may lang ka sa kiyod, ay, kudyan kay ka. Tapulan. Tapulan dito ka. Ya ka na ba panarbaho na ko? Tapon-tapon na. Wala na mo ng trabaho. Duty man diri sa balay ang atong gisgutan. Tagaya po kong relax, unsa man taong ka? Kita ko maglagot nimo ha? Kung hapit ka maglagot, ako naglagot na. O nga di naglagot ka na. Unsay gusto nimo? Nya, O sige. Okay, subagay. hasos matay. Kanang gosok mo, tapok na nubot. Kanang 24 kapag ang nimo, pupungin ha. Gara po ta pagkasulat atong sundan. Yeah! Pari maripusan kita badal mo ba? Nag-away na kapag ginuran nato. Ala. Kada adlaw na lang masigaway. Sus kuya, wala ba na nila mag-away? Ito magsimbagay. Magsimbagay. Ay, maapos ang kumo, bas bongbong. Ano ka daw? Abos. Sabi mo ba? Buwagin na imong bana. Ipabarangay na, uy, kaya di man angay dapatan ang asawa. Mga mga mawili man si Kube. Ibaw na mo, sa tukoy. Karon, dirin mo lang. Dirin na po na bigas. Kuya, wako siya ipakapitan. Mahadlok man siya, guys. Di kami mahadlok sa asawa, Mars. Panggaon. Mahalog, palamian. Dili kayo bunubon. Dili man siya niya kayang mabuhat nga rin ako, Mars. Bunog naman siya ang mahatag na po. Nanay, mabunog di mga imong ubos. Di ang mong babaw. Amo ko ba? So, ginana ako siya ipakapitan. Ay, barangay. Iba preso. Barangay. Sige. Kuyugan ka na mo. Sige, kuyugan ko na niya. Sige, witness me to to. Sige ha. Okay na. Dili ka yung witness di. Ay, natadako na gyan. Ito na. Anak, ato tayo lang akap. Kuyugan ka na mo. Ay, ulam. Ay talaga, ay dudugan ang kapitan ko. Bawal na ari mo magpundas tanod. Ano mo nagdugan ninyo? Mga na amo ang amiga nga Sa problema. Kulata ka sa kumbana, sir. Awa ko na, sir. Kulata ka. Kulata ko. Jesus man Abi na yun. magpanit na. Bunog gid na. Ako ang nagreklamo. Ako siya ipapriso. Dili mangod. Ang uban nila nga reklamo sa mga babae nga mga bunugon sa bana. Kung kiwa sila hilabti ka ron sa mo ha. Hinatan lagi ko, bro. Gikulata ko ko. Tarawa ko dyan nyo. Asa maron imong gireklamo imong bana? Tapos ano ta kumbana, ay? Ay, wala ko lima. Jesus, Mausap sa tisimaan sa dako. Wala ko palang ihuni mo na banda mo ganito na. Kaka, tabang ka. Di kulata. Ikaw mo'y gireklamo. Nga nangulata kasi mo asawa. Gikulata ko dyan ko na tinood, sir, be. Ikay di kulata. Gikulata. Anong kari mo pati bunuga? Inool ba ganyan yung historya ha? Ang aligasyon sa mga asawa nga ikaw manumbag niya? Tapos nabuhat ako kapay pati pati. Pinaparo ako kausaning bawas mo kalima ka. Prisuha! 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 Prisuha!